Inbound by Nere. Nere, 2 points Nere. Baka panalo Valenzuela, Castro Valenzuela. Valenzuela to Susor. Pato Valenzuela. Salam! Albert na magdawang ko. Mere. Nobel. Nakuha niya ang bante. This is your deck. Pula sa TBC. Linahindan ng score and 27 seconds. Pula pa ang scatter. Valenzuela now. Valenzuela. Pass to Valenzuela. Take a two. Sulod! Yay! Valenzuela. Dito ka tumawag niya. Makapagkaya niya. Intercept by the side. Pass to Valenzuela. Wag! Sagat to sa wag! Valenzuela. Sulod! Noel. Nakuha ay Mabanal. Noel. Nakuha ay Nere. Pass to si Kim. Magalisa. Noel. Kuha na natin ito. Lugatiman. 2 points Lugatiman. Baka na banal to Valenzuela. Valenzuela now moving the ball. Valenzuela, no good. Puro, iwan ko ni. Interceptor na Kalisa. Pass to Alpante to Nere. Nere tiga na 2 points. Nere. Valenzuela na, wakas na ikuli. Intercept by Nere. 2 points Nere. Last 3 Nere. Basa pa yun. Oh! Bison. Anak Bakasan. This is your net. Hi, brother. Ikaw, di may yung puwilig yun. Mula. Kung mahimo, yan kaya mula yung pelo. Ikan parte na rin si ikan parte na. Pagi. Pasto. Lugatiman. 2 points Lugatiman. Valenzuela to Valenzuela. Ay, gawa ko maling bila ba? Boy, sad boy, di sa gatos. Valenzuela, Pasto, Valenzuela, Pasto, Valenzuela. Sulod! Robert, nakuha niya ng palde ito. Nere. Pasto, Lugatiman. This is your red foul. Wako, Valenzuela. Gagawa ito si Lugatiman. Remaining time, last 13 seconds for the first quarter. First throw. No goal. Last throw, committed by Lugatiman. Score, 3-4. Very by PNB, Bago Valenzuela. Last 2 minutes.
Valenzuela to Valenzuela. Sulod, boy! Alex. Sulod! Ay, wala. Siyempre. Siyempre. Ay, benderihan. Bang Kabanal. Pasto Chison. Intercept by Mary. Mary to boy. Natampas tayo na. Nagbayla. La. Layo nagbiya. Ilan naman dahil? Valenzuela. Yeah, Good boy. Sa ba dito? Intercept by Valenzuela. Juan Mary. Last 20 seconds. Joel Miller. Lugatiman. 2 boys Lugatiman. Nala, layo na kagbiya la. May ay. Nagmem kay sila. Susun. To Valenzuela. Seconds to play. Sulod, boy! Yay! Valenzuela, ito, 55 seconds. Last 50. Last 40. Last 35 seconds. 2 boys. Ayaw, dagpo kay mga kalaban. Last 30 seconds. Last 25. Last 20. 15. Last 10. Against Magalisa. Last 9 seconds. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, time steady. Lang sa temong yaw-yaw ganyan nga. Dili mamasa si Wako. Mura gapon ipasa kay di gapon, mailog gapon kay di makasod. May pag ilargo pag ko ang kay basin yung busulod. Masin kay wa may mga lami ng uban. Aper po, aper. Wala la, oy, gagmay kaayo sila. Pagpas kay mga kalaban. Ngani yung taba, oy, ngani. Ano lagi nga, parisan po ang mga taba. Ipambulbul ng ilong. Hoy, hindi mo. Bigyan. Ikas. La, 18 size. Size pa sila Wako. Sabi na Wak! Kabalo ko kabalay. Wako na isawak anak ngayon na mata. Mura gapon ipasa kay mailog. Bayan pag siya kay basin matulog ka siya noon. Mura gapon ang mga paris kay mga ikulpog. Ang uban ang giparis po kay balibuon ng ilog. Sagod na bakway. Bago na ball game. Ball 5 na ball. Out kasi ipoy mo shot 5 na tayo. ball, 5. Oh, dikit na rin Hoy, mabata yan. May lang kung tagal. Ikaw ba ng mabuti? May ilaw ako ani na pitak. Ano la, sila James. Ang pandi, Paso Lili. Bogor. Edison Red. Foul. Ibago. Alin ang ano? Ate may baot anong pito-pito kay sa American brand.
Adoy, Maniri. Bang Libago. Pastulia. Kanala ka ba na lawa ko lang. Bola sa Team B. Lugatigan. Wani Dia. Kanala ka ba na nilawa ko lang. Ang taas lang kana. Decision red, double dribble. Bola sa Team B. Merinaw. Pass to Lugatigan. No good. Time out man. No good. Gawa mong Valenzuela karon. Bola sa Team C. Hindi po yung si Wako. One exchange there. One exchange na kita. Team A of Team B. Team B of Team B. Lala. Anak yan yan. Ha? Anak yan yan ba? James. Balyo. Balyo lang. Anak ng pasahan doon. Pasa ka James. Balyo. Balyo. Merinaw. Kana ka ba na lawa ko kana. Kana dito sa. Pass to Balyo. Ipasa anong tangkad. Balyo Diaz. Tira, sulod. Bogor, Jaguar lagi. Pass to Miri. Sa Neri la dito na la. Bogor, Juan Alpante, Miri lagi abon. Bogor, Miri. Pass Miri. Nala. 3 seconds. Tilde na ni. Asa man na si anak na yan sakop. Dire. Tahilado dito. Bogor, makuha na ni Lugatiman. Lagi dito. Bogor, makuha na ni Oh, tapas kay la. Lugatiman. Bogor, Lugatiman. Ha? Si James, pasay si James. May bintaran ba daw sa ring? Sige, kailangan na. Siyempre, foul. Miri. Miri sikat ko sa nangkaw. Hawa dia. Si Ate. Subay-subay. Uy, tubok mo kanina gulo. Uy! Pass mo sa Heroes. Drum! Hello, drum! Yes! Miri. Ay pa sila Miri mo. sa drum. Si Jim kapila na maka-chat. Wala pa si Miri James. now. Pinit. Tobay. Gracias to Gallo. Lala. Mga bahin na upuan, lon manggagmay ng kapikat. Ata may bawat anak dagko o gagmay man. Sabre. Salsa red. Ben salsa. Sab, Alfianin Dagalisa. Kaniya pagganit paligta ang buting, o anay buting. Time, last 2 minutes one. Second quarter.
Alpante. Pasto Logasiman. Oh, Galisa. Lisa Del. Represent by Manlio. Lisa. Ditso, ditso. Oh, Lisa. Ulit ito buti. Yohot. Acquire money. Bola sa ating C. Manlio. Pasto Ayalay. Alay ah. Pasto Manlio. Yes! Manlio. Last 8 seconds. Last 2 minutes. Double. Wala, dugong na daan din eh. Referee kay na. Kana! Naigo ka. Bola Dalini. Score 12-24. Winner by Team B. Bukan ito ay namatay. Oh, back the game. Pasto Miri. Bola sa Team C. Osvaldo Paul Diaz. Last line 41 seconds for the second quarter. Kasi pabikat-bikat ka diya, mangutot ka diya, kasi suntukon ka diya ka diya. Bola, last two. Sala. Kasi ang pabikat-bikat ka, mangutot ka diya, kasi suntukon ka dayon. Amin ka Ato ara gusto, di sa din palit og gamis lungon. Buting. Sulod, sulod. Ram! Di pasahan ka. Gadlo kung si Ram-Ram lagi ba? Oh! Ram! Sulod! Na. Nangilog naman. Namin, bisag di ana ang bola dahil, birahon pa. Pal, pal, pal. Pal. Ah. Na. Oh, kami naman. Nagalisa. Wala. Last 40. Last 35 seconds. 2 points. Last 30. Last 35. Sulod! Last 20. Last 15. Sulod na!
26-12. Ah, 26-12 la. Layo na kay biya la eh. Ang biya ay wa man na mao pagbalin. Baby Jabez so Baby Joy. Bola sa Timsi. Team C sila wako dito na pod lang ring la. Na, dito wak. Dito na wak. Sulod. Sulod wak. Astro Valenzuela. Sulod. Valenzuela na yun. Yay! Valenzuela. Mere. Oh, tira. Pastor Bugatiman. Ang kasama Baul Mario. Gamay si wako na pa. Raga kay Kahapin Bugatiman. First row. Number. Astro Bugatiman. Balang kanan, Pastor. Dili ilaw ko na. Oh. Nagalisa. Ah! Terence Nagalisa. Iwan kasi Tinwell. Ang gumay. Gani na pa din na. Nagalisa. Isa. Nagalisa daw. Uy! Pagkasi ang niro ng King. Ay, wala. Mula sa Timsi. Kusunao. Kusun. Kusun. Robert nakuha ni Romanay. Kay Suso. Pastor Wako. Robert. Kuha ni Niro. Niro Robert. Valenzuela na. Uy. Uswag dito ba kita kita? Juan Nero, Elizabeth, mula sa David. Kada wak, dito wak. Sulod. Na. Labanan, Pastor Mario, Robert. Kuha ni Mario. Robert. Juan Alberto. Nero Nagalisa. Pastor Bugatiman. Uy, grabe no! Nero. Robert. Dili na daw to, magbantay ni Gripiri. Pastor Nagalisa. Kalawak! Valenzuela. Na. Wala man la. Yay! Sulod. Sabi. Out Valenzuela. Hey, go poy. Paupan mo na.
Valenzuela Berbigas. Sunod lagi. Ano, wala na sila. Oh. Wala na wa. Oh. Ay, Kate. Yay. Dito yung number si G. Kalaban sila. Agad! Di palo. Kaya kayo oras. Ano ko tubig-tubig dress mo? Dahil lang pag-ihaw ka. Water. Water girl daw. Napil si Kit. Ronald Pante. Pili, nga ring. Agre. Foul. Valenzuela Ecol. Nabra kahit siya si Gagatiman. Remaining time, last turn. 38 seconds. For the third quarter. First throw. Wala sa ibang baka. Yan boy. Last throw, ito yung Gagatiman. Kompleto. Nakakabanan ito, Manyo. Manyo. Nugod, nakuha ng Naisuto. Lord. Nugod, nakuha ng Nile. 2 points, Nile. Manyo lang. Pastor Valenzuela. Sige po eh. Bato Manyo, Lastones, Valenzuela. Tira po eh. Manyo. Valenzuela. Again. Akal sa kagirigit. Wala, kaya na. Insa lang? Wala na, kaya ba ko gigawas man. Gani, wala na. Yara, goy saligan. Down again. Pastor Nere. Elizabeth. Sambulanit. Ezekiel. Oh. Nalipso! Sapid-sapid ka man. Warning na, warning. Wala pa. Bilang sa KNC. I think Umot lagi kinaswa ko lang. Ha? Umot lagi kina yung jersey. Iwa ko ba? Ilaban, itagsa kabuk daw ni. Diaz. Auray, labhan. Ano? Pastor Quezon. Quezon. Sulod! Oh, yes. Quezon. Score. 20-24. Dili may team B. Uli na siya ako, di na siya minsan.
Area last play Valenzuela. Eh, di na siya busog nun. Tupagig. Robot, nakakapante. 3 to play. 59 seconds. Sulod. Sulod. Last 50, may samang foul. Foul again. Dua pemain, dua. Siguro sikit ka. Ibalog asa na. Dan bola skor. Ison. Uy, Lastro Robot. Lastro ulitin sa Ison. Robot. Kuha ni Alpante. Last 25 seconds. Na, ditso. Ditso. Last 40. Sige. Last 35. Sikit. Last 30 Ayun, oo. seconds. Sulod. Uy! Last 25. Last 20. Last 15. Ipoy, sulod Last poy. 10. 9. Sulod. 8. 7. Bola sa ating. Last 6 seconds. 5, 4, 3, 2. Total Sama. 5. Last 10 Wa. seconds. Wa. Wako. Wako. Ano daw siya pasudla. Dili puli-puli man lang magdagan gud na sa mga grupo alang mag-share community. Paulayon ang pagid na siya. Time is 10 minutes. Score. 90-36. Depende ra man kunala basta gamay ra pud sila. Ipasudlog pud ay ang mga kauban eh. Saban man gid sila kay mga kuyapan pa lang hinuuna. Next game prepare. Wak din na kam dula wak. Bridget. Ang wala ni lami. Pag na na to ni. Team Navy sa Wala to ni vlog. Stadium. Wala naman ka. Team Chicha and Wala Team naman lami ang team Brothers. kung wala ka wak. Ni lami ang dula la kung wala si Wako. Ano siya? Daw siya. Ay, ganda mo. Di man daw niya siya pasudlin. Ay, pagulay, coach. Ipasa mailog mangyapon. Maipot ang idilit sa pagpagabasin ng busulod. Kaya ina nga dula maben yung pasapasa gid na. Di gina yung ikaw perminti. Kay kalabanon mo kasi mong kauban ana. So moto ng load na si Wako guys. Ino sa modula. Oh, last quarter Stop na na lang. yan. Last quarter na ang tawak. Atau kasunod ang ula, magbasta ka lang. Di na lang na may padahyon ang vlog. Kay Murag. Wala na may lami kung wala si Wako lang no. Oh, ana. Wala na gid. Wala may kusog. Ana. Wako na may kusog kuwan sa bula. Anang mga dagko mampirma 20 o sa may bawat gud anang gagmay. May pares-pares. Nagdagko na nga pag bulbul na ng mga ilok. Sikit. Bola ito. So nang load yun si Wako guys. Bola sa Team C. Pito-pito. Si Paris, American flag. Akin sa may makadaw-kada. Dito. Gagmay kay kauban nila Wako oh.
Galay. Ang Ang Galay nagbaon Debut. na ng dagman. No good. Wala naman la, wala may lami, videohan Yan lang. na. Lingo-lingo, balag mga ganyan. Baon ang Galay. Doon, jitsu ako. Libago. Sa permente shot. Libago. No good. Ang pa may medyoan diya. Ang nagpaano ay pag manguli. Libago. Ang si Kay. No Lami ako good. padayog tanaw guys, kaya wala na yun. Wala naman si Wako ni Lola. So, muli lang, muli na si Lola. Ang libago. Mario. So la, uli na lang ta. Manguli na mi kay way lami ang dula. Wa na lami kay wa na si Wako. Wako ray nagdala og kuan. O nang luod po si Bida. Wako, nang luod dito si Wako. Ang luod ay kay gipa. Pawa din Dan siya. man siya.